Dili, bikers ko ako ipakuan ako sa mga bikers ba mailhan. Patay ang usa ka biker human giingong na heat stroke samtang nagbike kapin alas 11 kaganinang bundag diha sa may barangay Riverside, Kalinan District. Sumala pa sa mga nakakita ni para pakuno ang maong biktima og jeep ug nagpahatod sa balay Tambalanan. Nadala pa ang biktima sa Isaac Robillo Hospital sa may Kalinan apan gilayon kining gideklarang dead on arrival. Gila ang biktima nga si Camilo Alcanzar, 60 ang pangidaron ug nagpuyo sa Teachers Village, Barangay Kalinan. Sa pakiginabi sa DC7 News sa pamilya sa biktima, gibutyag nilang daan na kining naay kondisyon nga high blood pressure. Usa kini sa ilang ginatanaw nga hinungdan sa kamatayon niini o giapilan pa sa grabing init sa panahon. Sa pagkakaroon, anaa pa ang patayng lawas sa biktima sa ospital o ginaproseso na sa pamilya ang pagplastar niini.